So before di ko nang apply ani nang hila mo sa di ko daan. So make sure nga atong gamiton is maligamgam or warm na tubig para mo open tong mga kuan or So good morning mga ka-familia. Welcome back to my channel. So karon di ay gabi. Gabi di ay naglantaw ako YouTube din. Kanang nakakuan po ko ba? Nakapindot ko about ang mga acne, ang mga pimples. So makailan na po din yung sa kuan sa title. So nakakita ako dito nga unsaon pag-prevent, unsaon pagtambal, unsay mga treatment para mawala ang mga pimples, ang mga acne, kung sa mga problema ang ikaharap sa mga tao kadaghanan karon. So, kato mga tawhana, usap ko ato nga dagko kay problema. Nga naglanto sa amin makaingon huy unsa ni nawa mara gisumpa. Nga naghit. So na ato nakabasa ko nga isa ka vlogger, nakalimot ko sa tong vlogger. Basta kalimot ko. Nagkuan siya kamunggay, malunggay, unsa pa na diha. Iyang gikuan og tubig, jud murag siya kuan bitaw tong mga dahon-dahon sa mga sanga-sanga gagmay din. Kuan na og tubig din imong pug-on, jud katong nga puga which is daghan kay siya mga kuan sa tawag mga vitamins, mga sa tawag na mga benefits nga naa sa sulod sa malunggay mo ibutang sa imong nawong. So, mao na atong pagabuhaton karon. So before ta mag-start sa ato ang treatment ug sa ato ang paggama sa ato ang sulbad sa atong problema na atong gikaatubang karong adlaw ug gikaatubang sa daghang mga tawo. Mo shout out sa isa ka babae nga gwapa kayo, nag-chat mi ganiha pa din ingon siya nga huy, shout out pug sa imong next vlog ko, sure ako pa ipakita nimo ang imong kuan hot kay nga profile. Diba? Hot kay isang tanan. One and only kasi pangalan niya Irish Melira Caparoso. Yay! Ako rin lipay. So shoutout ni Mugang sa uban pang magpa-shoutout. So without no further ado mga ka-familia, mo ato na ta sa atong kusina. So nanadita sa atong kusina, maato ta sa atong lababo kung asa na dito ang akong mga yahong, unsa pa mga yahong, malunggay, tubig. So dito na nato pagabuhaton. Let's go! So mga ka-fam na nata sa ato ang kusina. So as you can see, dara ang kamunggay, malunggay ug unsa pa inyong gihinganlan. Dayon dara akong sudlanan. So ganiya nag-ibot-ibot na ko naganaan anak ko. Pero ato lang tiwason ni kay para daghan. So magic ato lang paspasan gamay in 3 2 1. So mao to mga ka-fam, humanan ako og hagpat ang mga kamunggay. So next is butangan daw ni gamay tubig. So humanan ako butang og tubig, so karon ato na siyang pug-on para mugawas to yang mga kuan, duga. Para mo na tong ibutang sa ato ang nawong nadaghang problema sa kinabuhi. No. So daghan day kayong mga tao diri nga nangita jud kay kuan ba? Solusyon kung saan pagwala og dali. So ako po nangita po ana kung saan man gyud nga wala man gyud makitaan. So nagawas na day ang kuan mga ka-fam, yang duga. So wala lang to pa charts.
Muna na ako buga mga ka-fam. So ipakita na ako ninyo kung sa iyang itsura, kung sa iyang duga para ibutang na nato sa iyang nawong. So nakita na ninyo ang itsura niya mga ka-fam. So isa kong pamati, siyang baho, murag pait jud siya. So mana niya ako na ning ibutang sa iyang nawong. Hulat-hulat lang ga. So karon mga ka-fam, ato nang i-apply sa atong nawong. So nang hinaw na pug ko kay gini puno kayo kanang kuan, yang dahon. So mamugong sa ta. Wait. So humana. So, Oh no! Further ado, magbutang mata. Let's start. So ako na siyang nakaon. So before di ko nang apply ani nang hila mo sa di ko daan. So make sure nga atong gamiton is maligamgam or warm na tubig para mo open tong mga kuan pores, open pores na. So magkuan na ta ani, mag-rinse, kailangan atong gamiton nga tubig is cold para mo close tong mga pores. Hingon tungod sa ka-expert mga ka-fam nga. Di jud daw dapat kuan. Sige na to gilabtan, sige na to kami kamo na tong nawong kay may big possibility nga ma-irritate man siya. Yung kanang ini gumano kilamos, di jud dapat i-kuan swipe ang towel or face towel nga itong ginagamit. Kailangan kuan ra press para iwas wrinkles. Unsa pa yung mga irritation nga itong ma-feel. So mga ka-fam, manatog apply ang ato ang malunggay. So ato sa siyang pauga within 10 to 15 minutes. So mga ka-familia, time has come. 10 to 15 minutes sumana. So mag-rinse na ta. So akong gigamit is ang tumbog na nga tubig. So manata og rinse mga ka-familia, so magkuan na ta. Wipe. So guys, thank you for watching my video. I hope na nakatamang ko ninyo sa ka-tip unsaon pagpatay sa mga problema nga gihakarap sa mga tawo karon. So, pangawat lang mo sa iyong silingan o malunggay. So, if you like watching my video, don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to subscribe and hit the notification bell for more update on my next video. So, again, this has been Phil Chow, your vlogger for today. See you. Bye.